Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Lunes na ipatuman ang executive order nga gipirmahan ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga nagdili sa video kay sugod sa Lunes hangtod sa adlawng Biyernes. Kiniaron malikayan nga madisturbo ang mga estudyante og nag-work from home. Ang mga dili mutuman, mas silutan. Kini ang report ni Femery Dumabo. Tungod sa executive order nga dili mabalda ang mga nag-work from home o ang mga nag-school at home sa Dakbayan sa Mandawi. Tungod niya sa kasaba sa mga mag-videoke o karaoke. Epektibo unta ang executive order gahapon human kini mapirmahi ni Mayor Jonas Cortez. Gipasabot hinuon ni Mandawi City Police Director Colonel Jonathan Abella nga Lunes pa lang nila kining ipatuman. Kay magrekorida una ang kapulisan aron mahibaw-an ang labing bag-ong kamanduan sa mayor. Tungod nga nagsugod na ang klase sa katong niaging 2 weeks ago nga makadisturb yun ang kaning mga magsaba-saba o labi na kaning mga videoke usahay or bisag dili siya commercial nga videoke kanang sa balay lang gani. Taskingan na to ang atong pulis sa barangay kay sila manggimukuan sa mo roving gyud sa mga interportion at tabangan po sila sa tanod na to. Karon magsige na may information dissemination na naay bagong order. Ang maong kamandua na magsugod sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ug katong masakpan nga makalapas sa maong order, ang first offense ang mag-atubang ka og penalty nga 1,000 pesos o mamahimo kang mapriso sud sa 10 ka adlaw. Pamultahon o kahabilangguo ng mga tagbalay nga makalapas sa executive order. Samtang gidili ang pagvideo kay karaoke sugod sa Lunes hangtod sa Biyernes. Lakip sa gimanduan ng mga business establishment nga mamahimong ma-revoke ang ilang mayor's permit kung magmagahi pagpatuman sa lagda. Usa unta sa pamaagi alang sa family bonding ug pampawala sa stress ug kalaay ang video kay og karaoke sa pamilya ni Renato Hipiga, 70 anyos. Apan nasabtan na niya ang tuyo sa kagamhanan sa Dakbayan. Banding bitaw mamo. Kaya ako mga anak kasagaran mahilig man sila so sabay lang ko nila. Kayuhan man na ma'am. Oo. Okay raw. Uban ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga street dwellers o mga nagpakilimos sa kadalanan sa Dakbayan Sugbo, gipang-rescue. Pinaagi kini sinusang puwersa sa city government o ubang hingtungdang ahensya. Ano ang report? Nagtigom una ang kapulisan, probe team, Anti-Mendicancy Board, DSWS, ug ubang mga buhatan sa City Hall aron hanayon ang rescue operation. Ang mga bus sa City Hall maoy sakyan sa pag-rescue sugod karong adlaw. Nagsugod sila sa Baywalk sa South Road Properties. So muna na siya ang actual rescue operation nga gipahigayon karon sa Cebu City Hall sa mga taong naglatagaw dinhi sa Dakbayan. Unang naabtan ang mga bata daplin sa daon nga nangalisang. Wa ang ilang mga ginikanan kay nanginabuhi. Gipasabot sila sa mga staff nga dadun sila aron matabangan ang ilang kahimtang. Samtang gahilak nga nakiglalis ang inahan nga dili unta muuban. Nabalaka siya nga mawa ang iyang kagamitan sa pagluto ug ang pagkaon
sa iyang mga anak. Na mahuway rami dire kay init kay asa kami. Ang uban hangyo lubo aron mokuyog. Sakay sa bus diin sa katapusan, nadala gyud sila sa Plaza Independencia. Gipalinya sila alang sa profiling kung asa sila ug unsa ang ilang background aron masayran ang dapit ug mahikay ang ilang pagpapauli. Ang DS maoy mo identify ug unsa nga programa sa gobyerno ang iyang ma-avail. Balik probinsya, then i-process siya for balik probinsya, or kung dinhi lang within the city lang unya naa siya sa barangay, ihatod sad na sa anti-mendicancy or sa DSWS sa ilahang mga nagkalain-lain nga barangay. Sagad kanila, way kapuy-an ug ang dana ang ilang dangpanan samtang nanginabuhi sa dakbayan. Puro glisod, iniyawan na. So wala na kay kadagana? Siras na to, paryami, tatay. Tayo mo mga anak, natay mga anak. Tinguha sa dakbayan sa Sugbo nga mapahiluna ang mga street dwellers aron sa ingon mahapsay usab ang palibot sa syudad. Alang sa kapulisan, mas maayo nga mahatagan og malungtaron nga solusyon ang problema. Hopefully nga kining magkahiusa ang mga kasilingan ng local government para ma-address pod nga dili na pod sigig balik. Kauban si Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human sa sunod-sunod nga pagbaha nga nasinati sa dakbayan sa Talisay ang masakop sa Action Agad Team ng limpyo sa mga drainage nga napuno nas mga basura. Si Chona Carrion sa report. Gumikan sa kanunayng pagbundak sa uwan, nakasinati og baha ang pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Talisay. Usa ang barangay Linaw dinhi sa dakbayan sa Talisay ang makasinating grabing baha panahon kun mubundak ang uwan. Usa sa mga rason ang mga basura nga nagtipon og nga mibara sa ilang drainage system. Sukad kagahapong adlaw, gilimpyuhan nila ang drainage sa barangay Linaw. Miabot na sa usa ka truck nga basura din kasagaran ni ini mga plastik ang mga nakuha sa sakop sa Action Agad Team nga maigisanguna ni ini. Gani misulod gyud ang mga sakop sa ilawom aron manguha sa mga basura ug mga bato ug bas nga nakabara sa agyanan sa tubig. Ang problema gid una diri ma'am kining mga basura sad nga gikas babaw nga anod nya. Ang ikaduha kining yung mga bato ug bas nga napuno na rin ang atong kining atong box culvert diri mao ni mutaas yung tubig. Gidugang ni Tugonon nga sagad sa mga plastik nga basura gikan sa mga bukirang barangay sa dakbayan lakip na diha sa barangay Linaw. Nang hinaot si Tugonon nga unta mahigmata ang mga mulupyo sa pagtarong og hipos sa ilang mga basura kay kun magbaha kanunang ibaso sa gobyerno apan ang mga tawo magpasagad lang og labay sa basura. Nga ato unta ang atong mga basura dili na to ipataglabay. Na naman tagilan pil na itrak nga mukuha atol lang nang ihuwat ang atrak nga moagi ato ikarga mga basura. Uban ni Cleofer Lumayag, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Tungod sa pandemya, napugos pagpanira ang nabantog na seafood ng mga kananan sa Mactan. Sa paglusad sa balik turismo program sa Dakbayan ug mga adlaw, inanay nang nangabli ang uban kanila ug malaumod nga mulagsik pagbalik ang ilang mga patigayon. Siluan mayroon din sa report. Bago ang pandemya niadtong Marso, napugos pagpanira ang mga nabantog nga kananan haduol sa Mactan Shrine. Gani sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak ganihang buntag, duha pa lang ang nangabli. Bisan kun gipaubos na sa MGCQ ang dakbayan, sulod na sa dulan 3 ka buwan. Sa 5 ka mga dagkong kananan dinhi, ang patigayon nga iya sa pamilya ni Daryl May halalon ang labing unang nangabli sukad niadtong Agosto. Apan giangko niyang lisod gyud ang pagnegosyo ning panahona nga way mga turista. Katong wala pa yung GCQ ay grabe yun. Katong wala pa yung COVID is super kusog yun din every day. Karon Saturday, Sunday mo na lang na mo'y daghan mga ni. But weekdays medyo magkamangyod ang magkamangyod. Matod ni Daryl May, aron lang makasugakod ang ilang patigayon ug malikayan nga manangtang og mga trabahante, midawat na sila og mga take-out ug delivery orders. Nagpatuman usab sila og rotation sa ilang mga trabahante. Personal money gyud ang nakuha ko ana. Kesa wala sila trabaho. Di ba?
maunang ang ako yung dawaton ako na nga maunay ko ang sa business. Gawa sa naasong restaurant, pipila pa usab ka mga souvenir shops haduol sa Mactan Shrine ang miabli na pagbalik. Kay wa may bayra ng abangan sa pwesto si Mirna Gungob, usa siya sa mga labing una usab nga nangabli. Kuan lang lagi, timing lang. Dili gyud kadadlaw naa kay wala pa bayay kuan turista. Tagsa pa kaayo ang moari. Matod ni Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission Chairperson Cindy Chan nga mihimo na sila karon og mga pamaagi aron pagdani sa mga local tourist, ilabi na kay ang tourism sector ang dakong pahat sa ekonomiya sa dakbayan. Right now, ato lang yung gihinay-hinay cautious reopening ni atua because we are still following the safety and health protocols. Hayan sa paglusad ug mga adlaw sa Balik Turismo Travel Fair nang hinaot ang mga nanginabuhi ubos sa tourism sector nga unta makabangon ang mga patigayon aron usab mabalik ang ilang panginabuhian. Uban ni God Virilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mga namarigya sa gawas sa mga samang sa dakbayan sa Mandawi, posibleng isibog palayo sa ilang mga tinda sugod sa sunod semana. Samtang istrikto gyud nga 30% lang ang kapasidad sa sementeryo ang mamahimong makaduaw. Ang report ni Faye Marie Dumabok. 90% lang sa gidaghanon sa mga tao ang mamahimong makasod sa sementeryo ning nahibiling semana sa dili temporaryong sirad ang mga samang. Kini ang gipaniguro sa mga pulis ug barangay tanod nga nagroving sa 7 ka mga samang sa Mandawi City. Hugot pa nga seguridad ang ilay patuman sugod sunod semana. Umanon niya sa ilang coordination meeting uban ang lokal nga kagamhanan ug uban pang ahensya sa gobyerno. Matod sa MCPO Director, nga usa sa ilang irekomendar nga way maninda sa gawas sa sementeryo ug 15 minutos lang ang labing dugay nga makaduaw sa mga lubong. Isang minimum health standard lang ang protocol nato, and then among gi-recommend po na walay magbaligya sa within sa perimeter sa cemetery kay mo ginay makadugay pud na mag-standby sila dito. Mo na among recommendations. Apan hangyo sa mga manindahay og bulak ug kandila nga tugutan lang sila kay diha ra man usab sila nagpuyo. Di ara man mi diri ma'am, pwede ra man sa kupuyo diri. Ang mga tao magpalit diri, distancing jud. Dili man jud inang magsikit lang sila. Tagsar man mga tao kuan diri. Dili ko gusto mapalit cemetery kay ngamon pa niya buhay pamalit og bugas. Wala mi kaunon. Okay lang kami diri. Mato ni Attorney Lizer Malate, pangulo sa Emergency Operations Center, nga karong Lunes mahingpit na nila ang lakang subay sa mando sa IATF. There are plans to augment katong mobantay didto o kaning sa pulisad nga mobantay didto. Pero rest assured nga katong gi-schedule nato nga no visitation gud na siya. Uban ni John Sulod, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dili lang nga man's best friend kundi anak na ang pagtatar ning usa ka magtiayon nga street driller o naa sa daan na nimuyo sa ilang itoy nga ilagyong gihilakan dihang gisuwayan unta kini pag-impound sa mga nagpasiyugda sa rescue operation kaganihang buntag. Ani ang report. Taliwala sa massive rescue operation nga gipahigayon sa City Hall ug sa kapulisan, nagpahipi kining babae kauban ang duha niya ka mga itoy. Tataw nga mibati siya og kahadlok kay sigurado naman nga apilon siya sa pagda. Wala na siya kapugong sa gibati dihang gisuwayan na og kuha ang iyang mga itoy aron i-impound. Gigakos niya kini nga sama gyud sa mga bata og gihilakan kay dili siya gustong mahimulag kanila. Bisan kuno og pobre sila apan, doon na usab kuno siya katungod sa pag-amuma sa mga itoy. Wala na siya makaistorya kay emosyonal na siya apan gialam-alaman siya sa iyang bana. Mato ni John Sumaya nga dugay na silang nag-ipon apan wa sila tugahi ug anak busa ang mga iro na lang ang ilang gikalingawan. Ang mga dagko nahabilin sa kalsada ug ang mga itoy ra ang ilang nabitbit. Hinungdan nga gikaguol sa iyang asawang si Jonary ang nabiyaan nga giisip nilang suod sa ilang kinabuhi. Dugay mi nagtipon na sir. Ha? Dugay mi nagtipon. So pila mo ka to
Year 2006 pa. 2006 di ba mo gyud mag-anak. Wala. So murag ang inyong giisip nga anak ang iro. Ganira. Bisan unsa man ang estado sa kinabuhi sa tao, aduna gyoy katungod sa pag-amuma sa mga hayop. Dili man sama sa uban apan ang luha nga miagas sa mga mata ug midagayday sa iyang aping ni Junari. Nagpakita lang sa koneksyon sa tao ug sa hayop nga labaw pa sa higala. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipahigayon ang kinalit nga drug test sa Magkawani sa Talisay City Hall kaganina buntag. Ang Magkawani gikan sa nagkalain-laing departamento sa City Hall sa Talisay City Health Unit ang mipahigayon sa drug test. Gitigom una silang tanan ay gipakalitan og drug test. Nagpabiling sirado ang munisipyo sa Sagbayan sa Bohol human nagpositibo sa coronavirus kung COVID-19 ang usa ka kawani niini. Ang empleyado nga 62 anyos na confine pa hangtod karon sa Tubigon Community Hospital. Sa advisory sa LGU gisirad-an ang balay lungsod ni atong Miyerkules ug wa pay abiso kung kanusa kini buksan pag-usab. Hinuon normal lang ang transaksyon sa merkado ug sa slaughterhouse. Sumapa, posibleng buksan ang munisipyo kung aduna nay resulta sa PCR test sa mga empleyado. Subling gipahinumduman ang mga residente nga sundon ang minimum health protocols. Sa pagkakaroon, ang Bohol aduna nay 407 confirmed COVID-19 cases, diin 69 ang active cases, 330 ang nangaayo ug 8 ang namatay. Kalagsaw sa kalula, giingong nagpakita sa damgo sa duha niya ka mga apo. Kauban na kaangkaban nga kanunay nga giukay nini diha sa damgo, adunay diay importanteng sud. Adunay live report si Fame Marie Dumabok FM. Bob saysay sa 43 anyos nga si Mauricio Mamalyas nga kinsa mo'y unang gipadamgo sa iyang apuhan ug inahan nga una gibaliwala lang niya kini. Apan sa ikatulong higayon na nga sunod-sunod nga gipadamgo siya sa parihong duha na kapatay, iyan ang gipakikistoryahan ng iyang uyuan ug ang uban pang kabanay. Kamu mo nagtutaw na mo. Kamu mo nagpinumdulo mo. Hindi na mo basundan. Naghilak nga gasaysay si Mauricio sa iyang kasinatian. Matud niya, wa siya makakita sa dagway siyang apuhang si Agustina. Dihang nasayod nga ang karaang hulagway sa ilang balay nga iya di ay kadto sa iyang apuhan, diha na siya nakaistorya siyang uyuhan, kabahin sa iyang damgo. Sa iyang damgo, iyang nakita ng iyang apuhan ug inahan nga kanunay nangukay sa karaan nilang kaban. Nakaamgo siya nga may ipasabot ang iyang apuhan ug inahan, dihang nakita ang susamang hitabo sa usa ka salida nga infotainment nga naghulagway sa susama sa iyang kasinatian. Tungod niini, naaghat siya sa pagpangita sa karaang kaban. Yung patay naman si mama, anong damgo rin tingali ni. Ako, mga pagbuntag, ipabaw na ko kung tiyo. Ipakita ko na kung niya ka to. Lula, dito na ko day. Lula, to na ko, padam ka ni. Lula na ko. Since birth ko na ko, ma'am, ako ko kitaan ni ma'am. Hindi na siya nagkuha na mo, ma'am, painumdum. Lakip sa gipadamgo sa apuhan ang 16 anyos nga ig-aga usab nga si Agustina Jade. Gipadamgo ko sa akong lula, wa mo kailan niya, Jud. Iya kong gipadamgo nga. Tabang yung papa nga. Magalingkawa sa inyong problema niya. Tabangi po din mong mga mangod nga magkaumanog skila. Sa dihang nakita na ang kaban, ila kining giukay og sa ilang kahinganga. Ilang nakita ng 8 ka mga titulo sa yuta guban pang mga dokumento. Ang uban niini gikaso pa kay giingong giangkon sa laing tawo. Ug ang mga nakita dokumento sud sa kaban dakong makatabang kanila sa kaso. Ang uyuan ni Mauricio nakahila kuman makita ang mga dokumento. Munas mama, tiyon ko des. Ako ni mama. Imo ning apuhan. Muna si kanto pra ko. Naslula ba? Ibig damguan eh. Ang yuta lagi, ipakwador yuta. Samtang siyang bahin si Father Japhet Johnson, Vice Chairman sa Commission on Worship, nipasabot nga ang tao gilangkuban sa lawas ug kalag. Ug diha sa kamatayon, ang kalag magpadayon siyang panaw ug nagkinahanglan usab og mga pag-ampo ug sakripisyo sa naibiling mga buhi pa. Makasinati gali nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nag-una nato nung nga nangamatay. Unya kining magpadamgo kana siya ana si mga dako kaayong mensahe no mga pag-ampo na ilang gikinahanglan sa ilang panaw
Sila si Mauricio ug Agustina Jade ang miduaw sa gilubngan silang apuhan aron muhalad og mga pag-ampo ug pagpasalamat sa iyang paggiya kanila. Bab, sa pagkakaroon sabutan pa sa tibuok pamilya ang kalabot sa mga dokumento nga nakita diha sud sa kaban. Samtang sutaon usab ang gamitan niini labi na nga may labot kini sa mga gibiling yuta. Bab. Daghang salamat, Faye Marie Dumabok, sa imong mahiwagang baol ni Lula live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Gihulagway sa Talisay City Police ang malinaw ng pagsulog sa kapistahan sa Dakban sa Talisay kagahapong adlaw. Matod ni Police Major Gerard Ace Pilari, ang hipi sa Talisay Police Office nga limitado lang ang mga church activities sa ingailang gitugot. Hugot gihapong seguridad nga gipatuman labi na sa pagpatuman sa mga health protocols. I'd like to thank the community of the city of Talisay for adhering to our request to observe proper health protocols in order to stop the spread of COVID-19. Mga kapuso, saksihi ang Aldance Reality nga labing unang global virtual reality concert sa nasud nga ihalad sa inyong Kapuso Network karong December 8. Mag-una si Asia's multimedia star Alden Richards sa global virtual full-length concert gamit ang 360-degree cutting-edge technology nga muda sa matag virtual concert goer sa front row view. Samtang anaa sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay. Mamahimog mapalit ang tiket, pinaagi sa pag-log-in sa www.gmanetwork.com/synergy. Ang mga Philippine buyers nga mupalit og tag 1,200 pesos nga tiket, hatagan og special VIP package option nga usa ka general admission ticket ug usa ka VR device nga mohatod sa mga virtual viewers sa usa ka talagsaon nga kasinatian atol sa concert. Gipaambit ni GMA Regional TV and Synergy Vice President and Head Oliver Amoroso nga mas excited siya sa labing unang virtual concert nga mag-feature kang Alden isip kabahin sa dalit sa 70th anniversary si GMA Network. Ang Synergy GMA collaboration mo-produce pa og daghang mga kalingawan aron mas makasuod pa ang mga kapuso viewers sa ilang favorite artist, matud ni Amoroso. Mao ko netong weather update karong Biyernes, October 16, 2020. Bigaws na sa Philippine Area of Responsibility ang tropical depression nga si Ophel kaganhinang alas 4 sa kadlawon ug nahimutang kini sa gilayong 500 kilometers west sa Iba, Zambales. Ang Central ug Western Visayas, ang Occidental Mindoro ug Palawan apil na ang Kalayaan Islands, makasinati og madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga katag-katag nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog. Para sa dugang impormasyon, bisita among social media accounts sa Facebook ug Twitter, amo ang YouTube channel o amo ang official website bagongdatpag-asa.tost.gov.ph. Ug mao katong kahimtang sa panahon para karong adlaw, gikan diri sa Pag-asa Visayas TUST sa Mactan, kini si Angelica Orongan. Mga nasunugan sa Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay may napili isip benepisyaryo sa gipahigayong Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV. Kaganina buntag. Ani ang report. Kaganihang sayo sa buntag ipahalipayan sa GMA Regional TV ang mga Talisaynon sa Barangay Tangke. Among naila-ila si Grace Abanyo, 35 anyos, kansang mga butang nahurot o kaugdaw sa sunog ni atong miaging buwan. Hapit siya mawad-an og paglaom tungod sa kalisod sa epekto sa pandemya ug way ni usa sa iyang mga butang ang nasalbar. Iya na lang gihunahuna na usa lang kini kahagit sa kinabuhi ug iya kining maantos pinaagi sa pagsalig sa kahitasan. Siyempre lisod kaayo kay nga naman gikan ta sa pandemic karon asa mi mo puyo nung nangaging adlaw
balhin mi. Sama ni Grace, laing 120 ka mga talisaynon ang nagmalipayon tungod sa gihatag nga regalo sa Kapuso Network. Mga sustansyado nga utanon sama sa talong, kamatis, sibuyas, ahos, luya, kalabasa, alugbati, malunggay, carrots, patatas ug uban pa. Hygiene kits ug supplement sab gikan sa private sponsors. Ang bag giputos o gipasukipan og mensahe sa paglaom gikan sa RTV Balitang Bisdak teams and anchors. Malipayon ug mapasalamaton sab ang syudad pinaagi sa Local Youth Development Office sa Talisay sa pagduaw sa GMA Regional TV. Sa inyo mga social kanang contributions sa ato aron, especially sa pandemic, grabe jud all the time na jud mo wa mo nibiya sa amo. Daghan pa unya mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dugang 48 ka mga bagong kaso sa COVID-19 natala sa Department of Health sa nagkalain-laing dapit sa Rion 7. 7 sa Dakbayan sa Subo, 4 sa Mandaue City ug 1 sa Lapu-Lapu City. 32 usab ka bagong kaso sa lalawigan sa Sugbo, samtang 3 sa Bohol ug 1 sa Negros Oriental. Tungod niini, may sumada na sa 964 ka mga COVID cases ang anaa sa Rion 7. 21,667 ang total confirmed cases, samtang 19,299 ang mga recoveries. Tungod sa dugang kaso sa Dakbayan sa Sugbo, may sumada na sa 10,155 ang confirmed cases, 2,509 sa Dakbayan sa Mandaue, samtang 2,411 sa Lapu-Lapu City. Misaka na usab, ngadto sa 5,980 ang mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo, human matala ang dugang 32 ka mga kaso. Misaka na usab ang mga kaso sa Bohol, ngadto sa 392, samtang 214 sa lalawigan sa Negros Oriental. Samtang misaka na usab ngadto sa 5,644 ang mga kaso sa COVID-19 sa Eastern Visayas. Hinuon 4,809 na ang mga naka-recover, samtang 781 ang active cases. Misaka na usab ang mga kaso sa COVID-19 sa nasod, ngadto na sa 348,698 ka mga kaso. Kapina sa 294,000 ang recoveries, samtang kapinusab sa 48,000 ang active cases. Mikapinausab sa 38.8 million ang global cases sa COVID, samtang kapin sa 26.8 million ang recoveries. Luan Merondina, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasagawa sa nasod nga kisayod sa mga dangko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central Eastern Visayas, ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Dalsaro ug si Tinta kaadlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso and happy weekend!